food for today is sardinas at noodles na sobra ng spaghetti ko nung isang araw. In short, udong. Oh my gosh, gahong misuwa. Ooh! Dako ako. Lami mo deh. Mga untanin zo with suka, ana-ana kagamay kalami. Mga untanin do. Mula ka udong chen, pero ako sila kanang ang pasta ni nga sobra sa spaghetti. Ay sobra gamay ang ikwadro udong, naman siya udong. Lami. Oh, bakaw yung kikaon na diyan binungag. Bakaw yung nakaon, diyan binungag pa. Mga unto. Mga untanin do. Lami. Diskarte ba yan? Dagko dito sila. Mura sa udong. Pero noodles na sa rin sa katong. Sobra sa spaghetti na. Uday, buro ka magbubuhat. Ano ako bubuhat na nukos ba? Kasi lang ako magluto ron. Nakagamay na ako sobra. Kaon. Pagluto diya, waday sardinas inyo sa Saudi. Awasan mo kapit Qatar. Bakaw yung kanon. Hindi una kaon. Alam niya. Tapos sardinas, nasa ka. Pinasosial tisiyo. Lamig ka dun. Kung saan naman nagdayday, tabakon dyan. Lamig man kaon eh. Naa dyan. May artista. Hindi magkatubang siya, hindi ka artista. Alam niya. Late naman ko rin bangon. Diyan luto ko rin siya. Kaon, dali, kaon. Lamig dyan ang sardinas sa udong, no? Nagpalaway ako ba? Charot. Ang kakumag ito ko eh. Kumakaon ko ba? Mauning, hindi na naman ako mag-diet. Kaya sige lang ako diet. Kung may pagkaon na lamig, kimukuan ako. Oh my gosh. So yummy. Dali, mga untaan. Shout out sa akong mga si Edna, Castulo. Ang Crisostomo, Estrella, si Marian, si Chenchen, Duha ka Chenchen, ako sa Lorona, si Edna, Indamika, o sa Misa. Kaon ta. Si Imsi na tantaw ganina. Kaon ta mga silingan, mga kahigalaan. Palaway na ko, day off man. Shout out sa akong mga viewers. Charot. Subok mo kakon, pwede ba yan? Dara ako kapit na mahurot. Kuha ko nga bawal. Udong is life. Mura siyang udong pero kining pasta ni siya. Kining noodles niya. Sobra ni sa mga spaghetti. Sobra siya ang gihimong Lami. Lami. Laminig na ginamos. Or buwad no? Kaon ta. Shout out kay sa akong mga viewers, kay Ma'am Mekadel, Ma'am si Pamintu. Mura sa Sambuanga ni Pamintuan. Sambuanga ka. Adil pa ni. May Pamintuan di ba mura na kuan sa dapit na sa Mindanao nga apelyido. Tapos si friend Sophie, how are you my friend? Shout out yung tanan, mga on kita. Pero ito kanina ho sa oras alauna na. Daghan ko nukos na kuan katong hinatag ni Jojo. Nja, taka ko kuan juicy ug kuan binuwad. Nja hinahinay ra kaya pa ko ginamos sa nukos. Nako pinukos gamay na bilin. Sige bila kumpleto. Vlog na ho. Hinahinay na ho kay paspaso na ho ug kadaglaw na ho. Ano koy kuan. Tambal ka ibog. Di ka mulit ito binabis touchin. Mulit ta. Charot. Okay lang ni. Kaon is life. Di ko mabuhay suka. Ton, kamusta? Dito ni, De La Cruz. Asa naman ka? Lami. Saan naman eh? Lami magad dun. Lisod po, kuhan. Kung tugungan na kakon. Kaduhan mo, ninakuha ko. Kaplato.
Di ba ko kondang mo? But you know, gabi ka meron ko di pandihalata ba? Kaduhan mo ko plato buyag ako.